Dong. Kusaman pa? Ikaw ba yon? Magalubo ka. Sige pa. Dayon ikaw pong magbulad ka ng nilubo ni Bayon para sunod semana natay mapagaling. Sus matay watay kuan malabot bagyo na watay mapagaling. Ha? Ha? Pabularon ko anang kuan ni Bayaw. Ang magdula mo kog basketball karon. Championship na mo ron. Mulakaw jud ko. Ay, giilog ka anang kuan kanang basket. Unsa man nato na makauna? Iuna gani na to bulad na nga nilubo ni Bayon para natay pagaling aron na kay makaon. Abuang championship na mo ron. Makakwarta sa kuana. 10,000 sa premium. Napoy 2,000 po na ana. Kay lima raman ma eh. Mulakaw jud ka ron. Balakan mo diha. Gayan jud kay kag ulo ha. Moabot gay ko diri og wa pa na bulada. Bantay jud ka nako. Ikaw bare. Magatiwas kag pakpak para malubo ni Bayon dayon. Kay gaapas ta ng panahon. Lagi pa. Trabahoan ninyo kung gipang istorya ninyo nako ha. Kay magbayad kog kuryente sa lase. Ha? Lagi pa. Nakaw na kay pasig madak pa na pugkaton aron may dako pron. Sige, lakaw o niya ha. Kay mulakaw ko niya nan piti ka na ko. Lakaw na. Sige na makagyaw-yaw diha. Di po ikamutabag trabaho. Sige na makagmandar. Sige kagsugo. May na mong puguro ka. Sige na maglakaw na itong amahan. Gani na may trabaho. Sige na magsugo. Mulaag yung karon. Magbuot na siya mulaag ka. Buang. Muratag piniriso ng balaya. Gamay pa kaig balay. Lingasa pa. Halimuot. Uy, ayog lakaw kay kaya ba tumasok sa papa kay mo musiga ang mata. Muaso ang ilaw. Udah ko ang baba. Naganahan ka mabunalan na to. Mulaag yung ko. Buang mingaw kay hanay. Labaw pa sa G40. Muratag ka COVID. Sige lakaw kay tugan jud kanako. Paday, mutugan ka? Parihan ang mugnaw ang adto. Mungiraw sip-sip ka. Dol ko sa sapatos bare. Magdulo og basketball. Nga. Among duha gani may bala mo na ako ni sumbong mo ni papa nan kamo dito kung kulataho noon. A few inches later. Oh, kumanang lubo. Pa, galaag jud si Popong, gatuman jud. Asa dito paingon? Gisugo man to na kog pabulad anang kuan imong nilubo. To, ing lakaw jud. Ikaw gyud ba what's ni mo sawaya? Kapila man ka nako gignan? Agay. Gipalok ko gani yan pa na kaminos jud mo nako. Di ko mulubo, hawak niya. Asa naman ka paingon, ha? Ha? Wag mo yo, nakaminos mo na ako. Balik dire. Ikaw. Unsa man pa? Ganahan po ka mo sina to? Ha? Mamanday pa, gapakpak ra mong kuwara. Muso ko, ha? Ha? Bisa pa, gapakpak ra kay kuware. Ay, kayo sa adlaw. Pakon punta mo hawa mong kuwara ni ga. Hey, what's up? What's up? Doon sa lingan ka din. Ya. Ay, gasulot tandaan ni mata ni. Gala pa. Ya. Sige. Hoy, ayog lakaw kay lain ba tumasok ko sa papa kay mo musiga ang mata. Muda ko mo mag-aaso ang ilong. Oh.
Pa, hinglaag jud pupong na gatuman jud diya ah. Pa, hinglaag jud papa, gatuman jud diya ah. Pa, gatuman jud pupong, galaag jud. Asa dito ka punta? Ikaw. Ay, sobra na sa pula. Sige, tara. Asa na? Just for fun naman. Sige. Ibagay na po. Sige. Ikaw. So, maura dito mga troops. So, please subscribe our YouTube channel para ma-update mo sa mga ubang video nga among i-upload. So, salamat kayo niya guys.